Naginaot ang nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zamis Archbishop Martin Sarmenta Humawa didingan to sa Katawhan nga ang Tulay ang Panaghiusa Bridge magtimaan unta sa Panaghiusa Kalambuan Panaghiusa o Panag-inabitay alang sa kalinaw. Kini ang gipanayag sa Arsobispo Archbishop Martin Sarmenta Humawa didi sa Santos nga Misa Pontifical Mass sa Misa Konsilibrada sa kasaulugan sa fiesta sa patron sa mga taga-Taguma. Nga nitong Domingo gisaulog ang fiesta ni San Miguel Arcangel. Gikalipay sa Arsobispo ang pagpaygayon sa katubanan paghuman sa maong Panaghiusa Bridge kaya maong tulay timaan ba sa Panaghiusa Kalambuan, timaan sa Panag-inigsulay, timaan sa Panag-inambitay alang sa kalinaw. Dugang pa sa Arsobispo mo kini ang dintunganay nga naa ang tulay. Ganili lamang mas makapadali o mas mapasayon pa ang pag-adto sa lain nga lugar kung dili mapakita kini ngadto sa taga-Misamis Occidental o Lanao del Norte ang maayong silingan sa usag-usa. Dugang pa sa Arsobispo sanglit dito Domingo mauban ang fiesta sa Taguma nga naa ngayon ang Panaghiusa sa magsaulog pagpasalamat sa Dios sa mga panalangin nga nadawat labi na sa pagpangaliya o paghangtag o pagdangop ngadto kang San Miguel Arcangel. Ikalipay nini nga anaagayod ang pagsaulog sa fiesta nga nakahatag og kalipay sa mga taga-Taguma o sa mga silingan ng mga dapitini sa kasaulugan sa fiesta ni San Miguel Arcangel. Gihingusgan o gihatagan sa pagpagtagan sa Arsobispo nga ang tulay mao ang katumanan sa mga katingulangan sa mga taga-Taguma o nang hinaot ang Arsobispo nga ang mao tulay ang dili tulay sa pagpadailo sa illegal nga droga o uban pa nga mga dautan nga buhat o dili taytayan sa kriminalidad kundi mao ang taytayan sa Kalambuan, taytayan sa kalipay kay ang tanan gihimo man sa Dios sa iyang panahon ug tungod dinhi nga nagasaulog pagpasalamat sa Ginoo ang mga kasalugan sa mga panalangin nga nadawat gikan sa Dios sa panabang ni San Miguel Arcangel. Din na daghang pamilya sumapa sa Arsobispo ilabi na sa Tagum ang ipanalanginan nga misulod sa simbahan nga nangayong panabang sa patron nga si San Miguel Arcangel. Busa ang tanan may dugdanon nga makapasalamat bisan sa mga problema nga naangkon apan paani kamuta nga mahimong magbalik-on pinagi sa pagkasumusunod sa Ginoo kay kini naman pamaagi nga maakaamgo kita nga Ginoo mao ang dagpanan bisan pa sa mga kalisdanan ug kalisod makapadayon sa panaw og naginaot ang Arsobispo nga dining panaw padayon nga mohimo og mga bayong gawi og mga buhat nga sara magkatag usab og ehemplo sa mga umabot nga henerasyon nga mga kabataan aron mahimo usab silang masuod ngadto sa Ginoo o sa patron sa Tagum nga si San Miguel Arcangel. Ani ating kabayan payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Zamis Most Reverend Martin Sarmenta Humawa didi sa Misa Konsilibrada ipaykayo na Domingo sa kasulugan sa fiesta ni San Miguel Arcangel. Natuman na gayud ang damgo sa mga katigulangan dinhi sa Tanggo. Hinaot nga ang maong tulay, ang bag-ong tulay, dili mamahimong taytayan sa pagpadailo sa droga o guban nga mga dautan. Dili taytayan sa mga kriminalidad, kundili taytayan sa kalambuan, taytayan sa kalipay. Ang tanan gipahigayon sa Dios sa iyang kaugalingong panahon. Kita nakapundok gapasalamat sa nadawat nga panalangin gikan sa Dios tungod sa pangamuyog pag-ampo sa atong patron San Miguel Arcangel. Ako sayod daghan nga mga panalangin nga ato nga nahayaguman og natagamtaman sa matag pamilya kining atong dakbayan tungod kay kita matinud-anon nga misulod sa simbahan og nangalyupo sa panabang sa atong patron San Miguel Arcangel. Mao na nga kitang tanan importante gayud nga kita makapasalamat. Ang nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zamis Most Reverend Martin Sarmenta Humawa didi alang sa DX dili sa Manong Kampana ang Radio Sibahan Dominioso Manuel Ronquillo Gier danag sa nagbayan.